the wicked vine dresser. Ang dautan nga saop, ang makasasa nga saop, the wicked vine dresser. Matthew chapter 21 verses 33 to 45. Manindog ta ang tanan. Matthew chapter 21 verses 33 to 45. Si Jesus mingon, pamati kamo sa laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanong og mga paras. Gikural niya kini, nakalot og mga lungag nga giukanan sa ubas og nagtukod siya pasilunganan sa gwardya. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan niining gipasaupan niya ang iyang parasan og milangyaw siya. Sa tig pamukpo na sa ubas, gipadala niya ang iyang ulipon ngadto sa mga saop aron sa pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunalan nila ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayon ilang gibato. Unya gipadala na usab sa tag-iya ang lain pang mga ulipon, labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak ug miingon siya, walay duha-duha tahuron gayon nila ang akong anak. Apan sa diyang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila ania ang anak nga tag-iya tanah patyon nato siya og maato ang parasan. Busa gidakop nila siya, unya gidala ngadto sa gawas sa parasan og gipatay. Karon inigabot sa tag-iya unsa may ang buhaton sa mga saop. Nangutana sa Jesus, mitubag sa walay duha-duha patyo niya kadtong taong dautan og pasaupan niya ang parasan og laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus mingon kanila, wala kamo makabasa sa giingon sa kasulatan, ang bato nga bisalikway sa magtutukod kay kuno walay kapuslanan nahimo hinuong bato nga labing mapuslanon. Buhang kini sa Ginoo o kahibulungan gayon kini. O midugang pagsulti sa Jesus, busa sultian ko kamo nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo o gihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Nakabati ang mga kadagkuan sa mga pari o ang mga Pariseo sa mga sambingay ni Jesus o nasabdan nila nga sila ang gipasabot ni Jesus. Busa naninguha sila pagdakop kaniya, apan nahadlok sila sa mga tao nga miila kang Jesus nga usa ka propeta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kayo Lord nining maong adlaw nga magihatag kanamo Ginoo. Magpadayon ang mga pabor, panalangin, kadaugan ang kaalam ag dihog nga magakanhaog sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi. Salamat Lord, may mga balatian makabaton sa kaayuhan nga hingpit in Jesus name. Naa sa mga kawaladon makabaton sa panalangin in Jesus mighty name. Naa sa mga pagsulay, mga kasakit Ginoo, lipayon nimo og imong igasaka Ginoo. Salamat Lord, nga kining tanan ng imong mga saad manghitabo sa mga kinabuhi. Father God, walay magsalikway sa imong mga pulong karon. Ang tanan o Dios madinawaton niini. Salamat kayo maghatag na puni og dugang mga langit nung kaalam maglig-on sa matag usa kanamo nga kapadayon kami sa pagkinabuhi pagsagubang niining mga pagsulay problemang nagabot karon. I-bless ang kada usa maabot aning tinguga Ginoo. Panalanginan o Dios ang maabot nimo, maabot niining maong mensahe. Imong mensahe Ginoo. Diin naa sa nagkalain-laing dapit through YouTube Ginoo or sa Facebook, O Lord, salamat kayo nga naang imong gahom, nagapanghikap, nagapangtandog. Mao niya nga mong ipangayog pasalamatan, madawat namo tubag sa among mga pag-ampo sa ngalan lamang ni Ginoong Hesukristo, among Hari, Dios, o personal nga mangluluwas. Amen and amen.
Pwede man nato tagaan pinakakusog nga pakpak ang Diyos. Praise God. Maglingkod ang tanan mga igsoon. So, karong adlaw atong hisgutan kining the wicked vine dresser. Kanang vine dresser sa ok. Dili siya tag-iya sa tanong. Dili siya tag-iya sa yuta. Dili pod siya ang magpatubo sa tanong. Dili pod siya ang magpabunga sa tanong. But igo lang siyang nagbantay sa tanong. So wala si iya, the wicked vine dresser. And ang isgutan din ni Lord nga wicked vine dresser is ang tawag kita gyud ni. Diretso na ta sa atong practical nga kanang pagka atong posisyon unsa gyud ta aning kalibutana. Masabdan nato ni pag-ayo nga kung sa usa ka tanong sa usa ka posisyon tawgon ka og saok. It means nga wala gyud kay imo. Igo lang kang gipabantay ana, igo lang kang gitugyanan, pero wala gyud kay imo. Kitang tanan nasayod na nga wala gyud tay ato. Kining makakita ta dili niya to gasa lang ni sa Ginoo. Kanang makadungog ta, makasulti ta, makabuhat tag bisag unsa natay kusog kining tanan dili ato. Wala ta nangumpra dito, nangumpra aning mga butanga, kining tanan gipanghatag ra dinhi sa Ginoo. Musugot kag sa dili dunay adlaw pasilangon sa Ginoo. Sa sunod nga adlaw kung paaboton pa. Musugot kag sa dili kana pong adlaw pasalupon sa Ginoo aron papahulayan ka panos kagabion. Kitang tanan igorang gitagaan ni Lord, gitugyanan lang ni Lord. And then ang pinaka gipaabot ni Lord sa kinabuhi sa tao kanang mag-uli siya og abot. Mao na isa og muhatag kag bahin, muhatag kag abot sa tinuod nga tag-iya sa maong yuta. Muhatag jud kag abot, dili gyud pwedeng dili ka muhatag og abot tungod kay dili man ikaw may tag-iya. And si Lord mo na gipaabot sa Ginoo sa kinabuhi sa tawo. Nga kining vine dresser mahimo siya good and faithful nga servant sa Ginoo. Dili siya mahimong wicked vine dresser. Tungod kay og magisgot ka ni tagdaotan nga saop. Ang feeling niya siya gyud na nag-iya. Tanawa ng mga tao, imong sangyawan, garbo kayo, muingon dahil pagsulti nga, ayahay man tagkaluwasan, kita ra may makaluwas sa itong kaugalingon. May gunda sila, kay gamhanan, makaluwas sa ilang kaugalingon. Kita si Kristo na dyan nagluwas na to. Amen? So, muna ang sabto na to, pag-ayo karon nga si Lord, kanunay nagapaabot, o naghatag, nagahuwat, o abot din sa itong kinabuhi. Sa atong ibasa karon, sa pinaka kanang ang unsa joy gipasabot ni Lord samtang nisulti siya ani nagisgot siya kabahin sa mga Israelite kining nga nasod nga gipili sa Ginoo, nasod nga gihimo sa Dios nga usa ka nasod dito sa Israel unya sa Egypt nya gidala niya ngadto sa Kanaan. Ang pangalan nila is mga Israelita. Sila ang giisgutan ni Lord nga wicked vine dresser or mga saot nga mga dautan. Ngano kani? Subayon nato ni tungod kay mas pasabtan nato ni pag-ayo pag ang mga bersikulo nga gipangisgutan diha ato nang ma-arrange o asa nang dapita kinsa gipangisgutan ana unsa na kung i-relate nato na sa atong kinabuhi. So, ingon ang Matthew chapter 21 verse 33 to 36. Si Jesus mingon, pamati kamo sa laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan, nasa yuta, nga nagtanom og paras. Kinsay nagtanom? Si Lord. No? Dili kining saop may nagtanom. Nanay tanom daan. Ningon diha, gipakural niya kini og nagkalot siya lunga, nga giukanan sa ubas, og nagtukod siya pasilunganan sa magbalantay. So gani ang saop nga maong magbalantay, gibuhatan na daan pud niya og kapasilunganan. So kining saop wala gyud say iya. Gi-prepare na ni Lord tanan nga iyang gikinahanglan, unya igo ra siyang papuyon diha pabantayon paamumahon. Di ba tama? Unya gipasaupan niya ang iyang parasan og milangyaw siya. Kung imong tan-awon pag-ayon daw ang yuta gikuraw na, may mga tanom na, doon na napuy-puy anan sa musaop. So ang gikinahanglan lamang sa musaop ana is
Mupundo lang sa diya og iyang tan-aw ng palibot karon walay makasulod nga mga hayop nga makapangguba, makapangawat, sa tawag ana kanang pangkauno ng mga tanom. Di ba? So wala gyud sa iya gani yandaman pa siya para sa iyang kaugalingon nga komportable siya. Sa tigpamo po na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. So naamang gyud gitakda sa panahon sa pagpamunga. Tingbunga. Naamang gyud panahon season sa ang kahoy mo bear siya og fruits. Mubunga siya. So nagpadala siya dito og sulugoon, ingna nga mangayo ko sa akong bahin. Gisugo lang ning maong sulugoon nga mangayo sa bahin ang tag-iyag yun sa yuta. Kinsa maoy nagtanong, kinsa maoy nagpakural. Kural man ning Ingos Bible. Kinsa maoy nagbutang og puy-anan para sa magbalantay. Pero unsay nahitabo mga igsoon, ingon diha sa verse 35, apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Gibunalan nila ang usa ilang ipatay ug ang usa ilang gibato. So, balik ta. Eksakto kayo ni sa mga panghitabo sa history sa Israel. Gani ang gisgutan ni Jesus, kamong Israelite, kamo ang saop. Gipapuyo ra mo ni Lord ibabaw sa yuta. Especially ang yuta sa Kanaan, dili na inyo ha. Wala mo diyang dapita dito mo sa Egypt, gihimo na ko na nga yuta nga tambok kayo, productive kayo, ug musanay ang iyong hayupan pag nanano mo diya, bisag tag-unom ka bulan nga walay ulan, makahatag mo harvest, dunay harvest nga ihatag ninyo. Pero nangayo ko ninyo og abot, unsay abot nga gipangita ni Lord, ang ilang gugma sa Ginoo, mao na ang ilang pagsimba sa Ginoo, ang ilang paghalad sa Ginoo, ang ilang pag-alagad sa Ginoo, ang ilang pagpasidungog sa ngalan sa Ginoo, mao nay abot nga pangayoon ni Lord sa mga Israelite. Pero unsay gibuhat sa mga Israelite, nagsimbang mga Diyos-Diyos, nitalikod sa Ginoo. Gipalabi nila ang mga tawanon nga mga butang, ang mga kalibutanon nga mga panginahanglanon. Nakafocus lang sila kung sa'y nakita sa ilang mga mata. Gagkanya-kanya sila, gayahay sila, panday sa ilang kaugalingon, mga taksa-taksa nila kapamuyo. And nakita ni Lord nga grabe kahugaw kayo. Ang yuta nga ilang gipuyan, ilang yugaw-hugawan. Ang mga pananom nga naa din ha, ilang ilaha ka kanang imbis nga ilang atimanon, ilang at bubuhan, ilang abunuhan, ilang aron maglambo magbunga, ila hinuon nga gipangdaot. So sila nagpadala sa mga prophet. Gipadala si Jeremiah, nagwali si Jeremiah sa Judah 40 years. Wa gyud usab naminaw. In fact, si King Sidikaya gipadakop niya si Jeremiah, gihulog sa tabay, unya ang tabay wa may tubig, lapok raman. So dito na unlod si Jeremiah sa lapok, grasya sa Ginoo buhi ra gyapon. So muning giingon diha ang uban gipamunalan. And gipadala si Isaiah dito sa Israel. Unya nag-ministry siya sulod sa upat ka termino sa upat ka hari. Si King Asa, Hezekiah, si Joas, last anak si Manasseh. And siya mo'y tigbadlong, siya mo'y nag-atiman pagbadlong sa mga Israelite. Pero sa time na ni Manasseh, gipadakop si Isaiah, gibitay ang iyang tiil, ngadto sa taas ang iyang tiil, gihunggot, unya gigabas siya, padung sa ilawang gitunga. Muna niyo ng Bible, gipadal-ang tamog sulugoon yung gipatay, ang uban yung gibunalan, because si Jeremiah, gikastigo nila og ayo, si Micah, gisagpa, gipreso. Si Isaiah, gigabas, gitunga. Munang dako kayo na nato nga insulto sa atong pagkakristohanon. Nagamay ra tay bation sa atong mga panglawas di na ta moduol sa Ginoo. In fact, ang mga sumusunod sa Ginoo kaniadto, nagsunod lang sa tingog sa Ginoo kaniadto mga propeta, gipanggabas sila, gipangtunga. So ang mga propeta kaniadto hurot gyud silang grabe kayo silang gipangdangatan. Si Daniel gihulog sa langob sa leon. Ang mga higala ni Daniel dito sa Babylonia,
Lawog ngadto sa dilaab nga kalayo pero wala kauna sa kalayo. Silang tanan mga igsuon, maoy mga sulugon sa Dios ngayang gipadala sa nasod sa Israel mo'y mubadlong. Pero ang ilang gipangbuhat, gipangbunanan nila, gipangbato nila, ang uban ilang yung gipangpatay. Muna'y naitabo. So, ningon ang Biblia pagsulti. So ang una nga mga sulugoon gibunalan nila, ang uban gipangpatay, o ang uban ilang gibato. Imagine niya, but sila grabe kayo ka mapailubon. I don't know pila na kabuok alagad sa Diyos sukad pa natawo ang barangay Lourdes. Pila na kaalagad sa Ginoo ang nisod dinhi. Pero dili, mamatay lang ang kadasig, mamatay ang kalipay. Mamatay lang ang kadasig sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo tungod kay kita nga mga alagad sa mga gitawag sa Biblia o mga vine dresser, aning dapita, dili ta mo dawat. But grace ni Lord, nga dili yun muundang o padala ang Ginoo. Di yun siya muundang. Ingon diha sa verse 36, pwede na niyang hukman. Kaya ang una niyang ipadala, gipatay. Sunod niyang ipadala, gibunalan. Nagpadala na po siya, gipangbato. So pwede nang hukman ni Lord, but si Lord mapailubon kaayo. Ganit nimo og napok si Lord, grabe nang pinailob. Because bisag unsa ko nagitag badlong, di na kita. Dili na kita. Gusto na kitang mapuyo sa sala. And then ingon sa 36, unya gipadala na usab ang sa tak-iya ang laing mga ulipon nga labaw pa ka daghan kaysa unang gipadala, mao gihapon ang ilang gibuhat sa mga saop. So kining verse 36 kanang iyang unya nagpadala si Lord og mas labi pang daghan, nahitabo ni siya sa New Testament. Kaniya itong mga propeta lang sa usa ka nasod, 2-3 ka prophet ra ang magbadlong anak. But karon kinadaghanan ng Kristohanon sa New Testament, ang mga disciple ni Lord, 12 ka buok, nakasangyaw sila o ang mga nangakabig ng mga Kristohanon, na nangwali po sila, nagsangyaw po sila. Muna ningon ang Biblia, mas daghan, mas labaw pa, o mas daghan pa ang next niyang ipadala. But we know, nga kanang ingos Biblia, ang ilang gibato, ningon diri pagsulti nga, mao gihapon ang ilang gibuhat. Acts chapter 7, si Stephen, gibadlong niya ang mga Pariseo, ang pundok sa mga kaparian, ang mga relihiyosong tao, gibadlong niya. Na kamo mo'y nagpatay sa mga katigulangan sa unang mga propeta nga gipada sa Diyos. But unsa gihimo niya, Acts chapter 7, sugod kag basa sa 43. Itong basahon mga igsoon. Unsa ilang gibuhat anang Acts chapter 7, unsa ilang gibuhat ngadto kang Stephen, kinsa mao ang sulugoon sa Dios sa usa sa mga tinun-an. Makita nato diha mga igsuon sa verse 43. No? Ayun na, sa verse 54 nimo diha, human mabati sa mga sakop sa labang hukmanan si Esteban, na nasuko sila pang-ayo og nagkagot sa ilang ngipon. Kana bang humanta na wali na mauli, humanta na minagwali mamauli bata nga malipayon? Thank you Lord, nabadlongan jud karon. Or inig-uli na to, Lord, kausa na lang na Domingo mo simba og ako gapoy igon, di na gugka. Iyon ang Biblia mga igsuon, mahuman nila mabati si Esteban. Nangasuko sila pag-ayo, nagkagot sa ilang kapungot kaniya. Sa verse 55, apan si Esteban, nga puno sa Espiritu Santo, mihangad, ngadto sa langit. Og nakita niya ang himaya sa Diyos og si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Diyos. Lingon siya, tanawa, nakita ko ang langit na abli og ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Diyos. Apan naninggit sila og nanampong sa ilang mga dalunggan og nagdungan silang tanan sa paghasmag kaniya. Unya giguyon nila siya ngadto sa gawas sa syudad og gibato og gibutang sa mga saksi ang ilang kupok sa tiilan sa usab ka batan-on nga nganlag sa ulo. Og samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya. Ginoong Jesus, dawata ang akong espiritu. Unya miluhod siya og mituaw Ginoo, ayo sila pakasad sa ilang gibuhat. Tapos
Pagkatapos niya gisulti kini, namatay siya. Grabe, no? Mao bitaw nga ang Romans chapter 12 verse 14 ingon nga iampo tong mga taong nagsakit ninyo. Sama sa gibuhatan ni Stephen. In fact, gisgutan si Stephen sa sambingay ni Jesus diha sa Matthew chapter 21, 33 to 45. Nga ningon diha ang uban kaninyo gipangbunalan, gipangbato. Kini si Stephen mao ni usan ni sa gisgutan ni Jesus nga batoon. Nga gipatay, gibunalan. Kadili ganahan ang mga taong badlungon sa iyahang kahimtang, sa iyahang naimutangan, sa iyang posisyon. No? Kanang tao nga imo na siyang badlungon anang iyahang imong makita niya nga naa siya anang salaa. Paakon ka. Usigon ka na. Ngana no? Nganong mangilabot man ka? Ngana dayon. Nganong mangilabot man ka? Nganong mind your own business? Ngano? Ikaw napakaon ka na ko? Ingana. Sa Bible lingon, nanampong sila sa dunggan. Nagkabot ang ilang ipon sa kasungot. Nagdungan sila panghasmag. Giguyo nila sa Esteban sa gawas o gibato. Isang tang gibato siya. Mituaw siya o bingong ayaw sila pakasada. Kana mga tao karon nga naglutos nato, ingana giampo ba natong dili sila pakasadot? Or i-post nato sa Facebook. Oy, ayo. Giampo ba nato sila nga Lord pasaylo sila ayo biya silang pakasad-a Ginoo? Or ato silang i-post sa Facebook? Or wato ka silingan imong pamatud-an nga siya sayop ikaw insakto. No kabalo ka gidaot ko ni kuan pero sa dilang. Ingon man po ng Bible, lang gamit pag yung Biblia. Wala no? Kasi Stephen nag-pray siya. So, sa New Testament, mga igsoon mo na gihiskutan sa Matthew chapter 21, verse 36. Nganingon diya unya gipadala na usab sa tag-iya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala nga maugyap o maugyapon ang gibuhat sa mga saop ngadto kanila. Kun kaniadto mga igsuon pipila lang ka mga propeta ang gisgutan nga mamadlong because ang sentro nga badlongon kaniadto sa mga prophet ang mga hari raman. Because ang mga hari pag musimba na sila mga Diyos-Diyos, mga Baal, mga Astaroth, sigurado ang mga kaparian o ang mga tao sunod na sila. Munang dili ing anak kadaghan ang magwalali nga ipada kadturang mga propeta like Elijah, Elisha. Pero karon mga igsuon ingon ang verse 36 nagpadala siya mas daghan pa ngano man tungod kay in the New Testament angtod sa atong kapanahonan karon grabing mas daghan gyud ning magwalali. Na imong mabantayan mga igsuon nga bisan pag kining pundok sa mga magtotoo sa Dios sumusunod sa Ginoong Hesus. Kung lutuson na gani ni sila, musabot ni sila sanay. Maurinig ka na ang apple o kanang orange nga prutas. Nga ang paagi ana sa sunod nga tuig nga mo-harvest ka na perting daghana, ang paagi ana uyugon nimo ayo ng punuan karon inig-harvest nimo. Munang sa Australia sa Amerika inig-harvest nila anang mga tanuma na ay kanang mura siya og hydraulic machine nga muna siya murag payong dako kayo nga baliktad gahayag unya muna mo ingana dito sa punuan kay di uyog ana mga hulog ang mga bunga unya masalod ra atong murag payong nga nakulog ana nahayag hindi uyog ana so dili lang kay ang purpose harveston kuhaon tong mga hinog karon nga mao nang uyogon kun dili ang purpose nga uyugon na siya kayo aron nga next nga harvest mas mudaghan pag siya taman. O eksakto kayo na sa nanghitabo sa kinabuhi sa mga alagad sa Dios. In the Old Testament maihapra ning mamadlong mangwali. Gipangpatay sila, giuyog sila, giluto sila. Pero mas nagkadagan in the New Testament mas nidaghan pa hinuon. Gipamatay ang mga apostol, nagtuo ang mga maglulutos og mahunong ang gibuhaton sa Ginoo, mas nidaghan pa noon. Kisa ba'y kanay kalipay ng lutuson tayo, amen ba? Basta tayo ugo na ganito ang
lutuson kanita na ibuhaton si Lord. And kanang maglulutos, the best way nga di na kalutuson is himuon mo siyang kauban. Amiguhon na mo siya, iwin mo yung kalab. No? One day manalipon na niya ni mo, taga na ka ng manggang hinog. Nasabta na to? Kaya kung kanang kontra ni mo, kanang nangimaraot ni mo, imo po nang ipost sa Facebook, imo po nang hinginlan, imo po nang panghimaraoton, na sigurado nili, yung ka magsilbi, anak. Di ka mo taog. Ang may tabo pa noon, mahimo patang babag. Nga naman, sa panahon mo dipinsa tas atong kaugalingon, o atong pamatunan nga ikaw may sakto, siya may sayo, para niya, ikaw ragapon ang labi pang dautan, ipano gilo na kastibok barangay, o nahimo na kang babag sa barangay. Nakuha na to? So, mas tinagan pa noon, lingon niya, maog hapon ang ilang gibuhat. Sa New Testament, nag-ministry si John the Baptist. Gitawag siya John the Baptist tungkol kayang trabaho, magsangyaw siya, katong mga nakasabot o naghinulsol, o nito o kang Kristo magpabaptize. Iyang i-baptize. Nakaroon, nabaliktad man yung karon kay kanilaging dili ta mo basag Biblia o di po ta mo sunod doon sa gisulti sa Biblia. Ang Biblia nagsulti ang mga bata dadon sa Ginoo. Ihalad sa Ginoo. Motong na-dedication nga gipanghimo na to. Then katong mga nakasabot na mituo na. So pagtuo mo ganda ng bata, di pa na mutuo eh. 6 months, 1 year old, di mo nakasabot. Katong mituo, nagpabautismo mo ng aluwas. No? Nya, gitawag siya John the Baptist. So wala pa siya natawo, giprophesy na. Ngadto kang Elizabeth, angel mismo mo nisulti kang Elizabeth og sa iyang bana nga si Zacarias. Gingnan sila magmabtos makabaton mong anak ka lalaki gani dili to sila makaanak. Naay problema ni si Zacarias og si Elizabeth nga dili gyud sila makaanak. Pero ang anghel mismo sa Ginoo ni pronounce, nag-proclaim nga makabaton mong anak. Tawgon siya, ang iyang pangalan is John. Ang iyang trabaho, to prepare the way. Andamon niya ang agianan kay naailaing bata nga matawag kana si Jesus. Pero sa di pa mabot si Jesus, kini si John maguna ni, kay siya ay mag-prepare the way. Iya ang andamon, ang katawhan, ang kasing-kasing, ang salabutan sa mga tao sa di pa moabot ang mangluluwas nga maong Ginoong Jesus. So, ang naitabo mga igsoon, daghan, libuan ang mga tao nga mituong mga igsoon sa giwali ni Juan o nagpabautismo. O kini si Juan gitagad sa mga tao nga daw balaan nga tao. Girespetuhan siya, angat kaayo siya sa panglantaw sa mga magtotoo. Nga naman si Juan gisulti sa anghel nga matao siya. Gisulti bakas anghel? Kisa dere gisulti sa anghel nga matao juga. Si John gi-prophesy siya sa angel, gi-proclaim sa angel nga matao si John. That is why sa nagsugod na sa ministry si John, grabe kayo ang mga tao girespetaran gyud nila og ayo si Juan. Respetado kay sila ni Juan. But niabot ang time nga kini si Haring Herodes. Usa ka pangulo nga naghimo og immoralidad. Gikuha niya ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Ang pangalan sa asawa sa iyang igsuon si Herodias. Iyang gikuha. O niya gihimo niyang asawa-asawa. Muna gibuhat. So kini si John, ang iyarag yung gibuhat is gipadlong niya si Herodes. Si Herodes, immoral na. Hinumdumi nga ang mga tao sa atong palibot, ikaw may giila nga Pangulo. Pag ang Pangulo, magbuhat siya og dili mao. Kitang ginikanan, kita'y Pangulo sa itong panimalay, magbuhat na dili mao, sigurado. So, gipadlong niya si Herodes, dili maayo ng imong gihimo, supak na.
sa balaod sa Diyos. Especially ikaw pa jud mo inaadya, leader ka. Dili na maayo. So, tungod sa kasumot ni Herodes kay gibadlong lagi siya, iyang gidakop si Juan og gipapiriso. Ato nang mabasa sa Matthew chapter 14 verses 1 to 12. Napa ba nasundan pa ba nato tanan? Amen. Okay. Ingon ang Matthew chapter 12 verses Matthew chapter 14 verses 1 to 12. Ningon diya mga igsoon, niadtong panahon na si Herodes nga nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Jesus. Giingnan niya ang iyang mga opisyal, siya mao si Juan nga magbubunyag. Nabanhaw siya. Mao kanay hinungdan nga nakahimo siya ni ining mga milagro. So kini si Herodes, akala niya si Jesus nang himog mga milagro, pagkadungog niya nga grabe kayo mga milagro na himo ni Jesus. Niingon siya pagsulti nga, si Juan na. Kadto ng Juan nga magbubunyag. Nabatay na siya, gipaputla na ko itong ulo. Pero nabanaw siya mo nang anak siya, kagrabe kagamhanan karon. Pero sa pagkatinuon lang dili si Juan, si Jesus na. Unsa di ay ang hinungdan sa kamatayon ni Juan? Di ara. In verse 2, okay. Giingnan niya ang iyang mga opisyal, siya mao si Juan nga magbubunyag, nabanhaw siya mao kanay hinungdan nga nakahimo siya ni ining mga milagro. Verse 3. Si Herodes mao ang nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson o prisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias nga asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag nagsige magyud og sulti kang Herodes nga dili matarong nga mangasawa ka kang Herodias. So, in other words, kini si John nagpatunhay lang ni siya sa hustisya o sa kamatuoran nga dili maayo nang imong gibuhat. Kabalo ka pag naitang badlong nato, sila di ay ang mga taong tinuod nga pananangin para nimo. Kaysa ang mga taong isingisi kay moduol ra nimo kay palitan nimo sila lungnet. Kaysa nga mga tao nga mutabang og duot sa kalisod sa itong pamilya. No? Wala pa kay kauban sa tagayan. Doy! Paminaw. Wala pa kay kauban sa tagayan nga mubadlong nimo. Ayaw na nagpalit, Brad. Ayaw nagpalit og ilimnon, Brad. Ipalit na bangos, Brad. Tulaha, Brad. Tuwa, tinuwa. Kay aron makainom to imong mga anak, imong asawa dito. Wala pa'y barkada nimo tagayan nga mubadlong nimo gingana. Malipay pa na og imong palitan. Pero ngano ka? Nga kini mga tawo mutabag og duot sa atong kawalan or mga igsuon mao punoy atong ganahan. Nga di ko ta ganahan ang mga tawo kasi pamadlong nato masayop ta. Di ko ta ganahan ang mga tawo kasi pamadlong nato kay kanang sala lagi. Nya atong makita nilang kasumot na kayo ba? Murag ang nahitabo dunay leon, mao'y manunukob. Dunay mga karnero nga mao'y gibantayan, ug dunay magbalantay. Ang naitabo karon ng mga Kristohanon, malipay pa makikuyog sa mga leon kaysa sa magbalantay. Kaya nakabalo siya nga, og gari kos magbalantay, makuyog, latuson ko, kanunay ano yung bunanan ko, ano yung sungkod. Pero ari ko sa mga leon, ang tagayan ko, ano nila. Librehon ko, ano nila, duta. Ludan ko, ano nila, magdulang ng email. Ha? Ari ko sa mga leon ko yung kay tagaan ko ani nila og tuba og pipsi. Na? Badung na sigurado ikaw mga baliktaron na. Nakabalo ka kita mga Kristohanon kung mupahiuyon ta nila kita maoy nahimong hinungdan nga mas labi pag yun silang dili madala nato diha sa Ginoo. Tan-awan mas ligahay na ano. Mas tigahay na di ba? Tama? Di ba na mo gahay nga? Kuyog-kuyog man ta. Banuban man ta. So, muna na itabo mga igsoon. Kunya, ingon pagsulti. Buot untang patyo ni Herodes Juan, apan nahadlok siya sa mga Hudiyo, kay giilaman nila si Juan nga usa ka propeta. So, dili siya makapatay ni Juan. Kaya kini si Juan, girespetuan mag-ayo sa mga propeta. But in verse 6,
sa dihang gisaulog ang adlaw nga tawhan ni Pastor Jonas. Herodes, ha? Sa diyang nag-birthday si Herodes, misayaw ang anak nga babae ni Herodias at ubangan sa tanan nga nanambong. Nahinguot kayo si Herodes, busa misaad siya kaniya, ipanupa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sumala sa gisugo sa iyang inahan, miingon siya kang Herodes, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag o ibutang kini sa bandihado. Grabe, no? Kanang tao ba nga girespetuan ni mo kayo? Tungod kay nakabalo kang alagad ni sa Dios, gipadala ni sa Ginoo, nakabuhat dili basta-basta ang mga butang. Pero sa uban wala na ibili nila. Sa mga dili magtotoo, pulungan na nila ulo. No? And there is ato mo bless pag kita, ay pastor bless atos gawas. Unsay mo day? Nga na lang. So, doon mga tao nga ilang tanaw nimo, ginatahod ka nila kayo because nakabalo sila nga ang purpose ni Lord na as imong kinabuhi nagapangitabo. In other words, bililon kayo ka sa uban. Precious kayo ka sa uban. Pareha ka muwan. Pero sa mga dili magtotoo, wala kay bili. Pwede ra ka ditson karon-karon na yun, pulungan kang ulo. Pareha kang Juan, imagine ni si Juan, gisulti siya sa anghel sa wala pa siya na tao, nakadala siya daghan kay makasasala sa tiilan sa Ginoo, naghimo ni siya grabing mga milagro, ay gipabaliktad niya, gitayog niya taman ang tibuok kalibutan sa iyahang mga buhat. O ang mga grabing makasasala na naghinulsol, miduol sa Ginoo na nagpabautismo. Pero sa usala kay gayon, kinirang tiktok-tiktok aning bayhanan Mura na kayo naputlan sa ulo. Grabe kayo. Muna makita na ito mga igsoon nga sa uban. Precious kayo ka. Ginaalagaan kanila. Dili sila musulti o maot mo. Ginapangga kanila. Mushare sila kung sa inaan nila diyan mo. Mo-protect sila sa imuha. Doon ay mga taong ingana sa imuha. Pero doon na po yung mga taong kapakawalay bilira sa imuha. Mutanaw sila ni mo. Hugaw ka kaayo para nila. Para nila na kay demonyo. Kabalo mo ng mga tao sa kawas. Kabalo mo ng mga tao, mga dili magtotoo, mga igsoon. Doon ay relihiyon, guba ang relasyon sa Ginoo. Pag magtanaw na sila ni mo, nagdala-dala kag Biblia, mas hugaw pa kanila kaysa sa hugaw sa hayop. Ilang tanaw ni mo, murakap na ay demonyo, batay taan na bay, kaya manakot na sila bay, na-espiritual na nilang lahi bay. Mula ilang pangandaw si mo. And sa to si dili ka makailaana. Because, mas kanaan ka mapadool sa mga taong less ang ilahang pagtanaw ni mo. Ospo na mo. Kita mga igsuon na atay kinaiya nga, mas ganahan tang mupadool sa mga tao nga ang ilang pagtanaw ni mo, ubos kayo ka para nila. Ba't dili ta mo padool sa Ginoo nga ang Ginoo nagtanaw nato daw pililon kaayo, labaw pa gani sa iyang kinabuhi. Gani iyang gihatag iyang kinabuhi tungod sa kapililon ni mo. Pero di ta ganahan mo padool sa Ginoo, di ta ganahan mo padool ang mga taong gahisgot-hisgot o Ginoo, ganahan ta mo padool atong gabidyo kay katuba. Gapaasok. Pismas ka dahil suyo pamagyapo ka. No? Ganatang mong paduolan ng mga tao nga mo devalue sa atong kinabuhi. Mubuduot na ito sa ubos. O mao na ang eksaktong nahitabo mga igsoon. So, birthday ni Herodes. Unya ni Saya ng anak ni Herodias. Kini si anak ni Herodias nga babae nga nagsayasaya mga igsoon. No? Gasofea dance. Nalaya nga na dito. No? Maayo kayo mo pa yung nga na. Wala na. No? Siguro gasuway-suway po mo no? Nya wala niyo i-post kinas pastor. Ay, pastor niya Ryan friends sa kapalit pastor di i-block.
Nisayaw ning anak ni Herodias, o kining anak ni Herodias, pag umangkon ni Herodes, because si Herodes o si Felipe magsuon. Kini si Felipe, giagawan niya asawa, nga mao si Herodias, o kining anak ni Herodias, nisayaw sa birthday ni Herodes. Birthday mo ng Pastor Jonas, pasidong niya ang Ginoo. Ayaw si Pastor, kaya madisgrasya ta. Woo! So, human siya sayaw dito mga igsoon, kini si John, nasa prisuhan, yang ipapriso ni. Wali sala, ang sala araani na madlong. Nakaroon mga igsoon, padawang nagyuta. Siguro naanay balao do niya, mapanday nga moingon nga, manghilabot ra ka sa gibuhat sa uban, pwede na kang kasuhan. Wala din na takapanangyaw. Kaya manangyaw, taapin mo ng mamadlong taksala. Yiring mamadlong na ito, mingon mo, "Hoy, nanilabot ka!" I-record na yun. O niya, wala, preso na ka. Muna nahitabo ni John. So, while tuwa si John sa presuhan, si Herodes nagsilibrar sa iyang adlaw nga natawhan. O niya, ang tanan ng mga ilimno, nala, pagawas na, tanan, parte-parte. O niya, kini mga Hudyo, kini mga, aning Israel, mga Igsoon, aning Judah, pag na mga celebration like birthday, labi na kasal, mabot yun ang tag 7 days. Tag 7 days na. Na? Thanksgiving ko na tag 7 days ba? Hindi ka abot na itong litson og 7 days. Na? Kanan nga sa pagsugod sa maong selebrasyon, doon ay presentation nga makapalipay kayo. O niya, sa nanungatong mana ang selebrasyon, doon na po yung presentation nga mas makapalipay pag yun kayo. O niya, sa ikaunog, nagyod, kaadlaw, tanan nga mga the best dito nga mga presentation, ipasundayag nagyod tanan. O sa katapusang adlaw nga maong ikapito sa selebrasyon, dito na igawas tong pinaka-the best sa tanang the best. O gigawas sa maong selebrasyon sa birthday ni Herodes, ang iyahang anak-anak nga si katong anak ni Herodias. Anak ko tong Felipe. Unya dito ni sayaw. It means nga kining presentation aning usa ka babae mo ay pinaka-the best sa tanan diha sa selebrasyon. Labaw pa ni kaysa sa bino nga ilang ino. Labaw pa ni kaysa sa ilang pagkaon. Labaw pa ni sa mga unang nag-perform. Kinilas. Siya may dibutang pinaka-highlight. O sa iyang pagsayaw ni Ingo diya, nahimuot og ayo si Herodes. Apil ang tanang tawo nga nakakita sa maong sayaw. Kamu mga asawa kapila namang kasakop sa inyong mga banang siktan out TikTok. Yato mga bana mo search dayon na to sa Facebook, Best TikTokers 2021. Yang mangkawas dito hilabihan kadaghang mga babae mga igsuhon nga na usay tawag na crop top, o usay tawag ng suotan na. Nga inig nga makita tong mga chocolate hills. Na? Unya kabalo ka mo tanaw mo tutok lang ka na bisag kadali rawana na daot na nang imuhang utok. Imong utok mo naog na imong kasing-kasing. Magsugo na dayon og mga di na maayong mga panghunahuna. Na? Nya bisag asa na ron kabalo ka ang dili mga Kristohano ron mga ginikanan. Ilay ipasigarbo ang ilang mga anak 3 years old. 2 years old mo 3 pa. Kamao nang mo TikTok. Hoy, pare. Hoy, pare. Ako anak, baka mo na mo sayaw. Sayaw ko na day. No? That is why ingon ko, dili na pwede. Dili na kay ingon nga, duwaray anak, tuloy anak, 15 ka mo anak, lisod, dili. Magdepende na kung saan na ito sila papatubo. And ako na-share ninyo nga testimony kay kadaugan eh. Ang among anak, pagmata niya, pabadlo mo kayo. Gusto siyang magpakugos sa iyang mama niya, kaya di pa man makugos kay ka na ang dako-dako naman niya, mabuntag sa iyo kay sakit niya tiyan. Ayaw ko panganak dayon niya. May lang. Na, niya,
Isok kayo si Saysay, gusto ko dyan magpakugos. So, kada mata na buntag kuguson man dyan anak ko niya, dire ko sa CR. Nya pagka na alas 10 na ng labada, ako siya dito, kay kining bata pala di. Kaya kining inahan na stress na, sige na siya kinong, Say! Ayaw ba? Usik ng tubig, Say! Ikaw pa ganyan, ito ka pabadlong, Say! Sige na kinara si mami. Nadugay, na usog niya yung Say! Ingana, bata ni Adto sa iyahang sampot sa likod, ni action og tuyok nga na niya, kusok kay ni hapak, ingon siya, ikawa, in Jesus' name! Na siya, giripyo siya ng iso. Na? Grabe kayo. Nya, many times na niyang buhaton. Nga, og masungod siya nimo. Iya yung Panginoon in Jesus' name. Kamaunang mo review, ginamit ang pangalan sa Ginoo. And ako po, kami doon, magtinanaway na dayon kay malipay mi. Naapoy uban. Ay, akong anak mo, kamauna kayo pusulti ba? 2 years old pa kamauna mo malikas. Gagawin kayo. Hey, nga na mga tao. Cute ko no kayo ang ilang anak, 2 years old pa kamauna mangyawa. Kamauna mamalikas, cute ko no kayo, cute. Na? So, nindot kayo. Mau bitaw nga, nindot kayo, nga may tabo sa tong kinabuhi, labi na ning mga batanon, na? Nga, kining sa tong kinabuhi, makakablak tag mga partner nga, parihong na igugma sa Ginoo kay ang atong magrista o generation nga, nagtubo yun nga, puro pang Ginoo yang manungdan. Na? Unya, gahilanat ko last week, grabe ito nga hilanat. O naatanan. Akong ginan akong asawa, boy, COVID survivor ko ha. Nga naman nagkaroon, naisip ko na yung ubo. COVID na yun. Hala, kay gilantan mo na siya. Pero usa na kaadlaw yung hilanat, na iguras aircon. No? Usa na kaadlaw. After that, next day, giligo na yun sa akong wife. Pag uman niya og ligo, ingon dayon kay dili man siya makaalsa. Daddy, kuha na rin bata. Kuha ani kay ibutang ato yung bata mo itong bangko kay Elisan. Pag-apply sa pultahan, ingon na yan siya, Daddy, nakaligo na ko, praise God. Pinamay buot anak. Sumakay mo po malami, so di ay ng batang ingana yung madunggan. So may madunggan na atong mga gagmay anak o tuwata sa itong balay. Kaya bisang mga Kristohanon o mga suko walilay, self-control. Piste gihapon o mga hulmigas magawa sa baba. Mga langaw, mga lamok, mga ilaga gihapon yung magawa sa itong baba. No? Magpabadlong ng mga anak, ato na yung ino, insekto kang bata ka. Nga, dako-dakuan, animal kang bata ka. Mas dako bakit demonyo kang bata ka. Mga na rin ta. Muna na ingon ng Biblia, Galatians chapter 5, verse 1, katong nahimo ng gawas noon, magpabilin ng gawas noon, dili na magpagapos pag-usap. Nahimo naman unta ang gawas noon anang mga pagpanunglo, mga pagpamalikas, pero og masungot na po. Why self-control? No? Tungluhon ganin nato ang atong pamuyo. Way hinungdan yung mauta kaya yung kinabuhian. Nga na na yun. Hala, kamaog yung kang mo-pronounce ang tunglo. So, nisayaw na dayon ng anak ni Herodias mga igsoon. Sa iyang pagsayaw, kining hari nga nag-celebrar siyang birthday, na-feel niya o ayaw nga special kayo ang iyang day. Tungod kay ang tanang presentation within that days of celebration, nakalipay pag-ayon niya o ang climax, ang pinaka-highlight na mga ang anak ni Herodias. May pinaka-the best nga ni Saya o nakapalipay ganyan ang iyang kalipay nilapaw na siyang ulo.
That is why, kanang tao nga makainom na, hubog na. Bisa kung saan nila isulti, manumpa na dayon. Kabantay mga amahan na rin, amen. Ang galing mga angkol, mga plahubog, ta kanina ito, di ba? Ang gamong isira, di mga angkol. Magkinuyugay na. Dito, di ka na ubiyan. Huwag na mo, surang-surang ni mo hingnan. Ako'y bahala, ang gana na yun. Grabe mo saan ng hubugon. No? Ang mga batanon, karon pa lang daan, pag-ampo mo o kalinaw sa pamilya sa inyong umabot. Kasi siyempre, sa manay bahaton nyo. Anong kuya-kuya, matagwate plano magpamilya in the future. So, kaya nag-ampo matagkalinaw in the future, pilihan ang taong hubog sa espiritu, dili sa bino. Sultihan nyo ka na ako, bisan pa kung saan, hindi mo pukasan, Lord, kalinaw, hindi ko, hindi mo gubot yun na, basta hubog yung partner. Gubot yun na. Di ba, di ay. Ano ato mga partner? Sangyawi, dadalis Ginoo. Na ba, ka, gugma ka na ako. Yung nagikam ko youth church. Ang gugma gikan mas Ginoo. Kaya, minaw ka dito ba? Pakasaba tang duha dito. Nga! So, desisyon na dayon si Herodes na, okay. Woo! Kay lapaw ang iyang kalipay. Kalibutanong kalipay. No? Lipay na kayo siya. O niya, pagkahuman mga igsoon, ingon na din siya. Diret, padulan ako ng... Dali. Ay, sorry. Dali. Nagipag... Mauni ang akong anak, kala! Unsa may imong pangayoon, bisag unsay imong hatag, bisag katunga sa kong ginarian akong gihatag nimo. Ingon, ayang ang anak, paman siya kay bawo ko sa iyang pangayoon. Ingon siya, wait siya, kaya akong adtuon si mama. Ang anak ni Herodias, nananghid sa iyang mama. Kaya itong mga anak karon, hindi na kamang mananghid. Sige ro, agrapihan na kayo. Nianto siya sa iyang mga basahon na to. Ha? Sa pag-anto niya sa iyang mama, nangayo, gipangayo dayon ni Herodias ang ulo ni Juan. Inang hali. Ina si Herodes. Nang akong pangayoon, ang ulo ni Juan putlon isulod sa bandihado. Ibalik na dito, yung ulo ni Juan. Dili buot si Herodes, pero kay nanumpa man siya. In other words, pang ang hari mo buhi og sulti, dili na niya pwedeng balingon. Ang atong hari, si Jesus Christ, the Lord of Lords, the King of Kings. Amen. Amen. Tanan ngayang gisaad dinis Biblia ni sulti dinhi, dili niya supakon. Dali kini si Herodes, daotan ni pagkahari, pero kung sa iyang gisulti, iyang gibuhat. Labaw pa niya na ang atong Ginoo. Munang dita ka, kinahanglang makasigid din kabalaka, kay naay saad sa Diyos. Di magaling mutuman sa saan ng imong bana, di mutuman sa saan ng imong asawa, di mutuman sa saan ng imong anak, di mutuman sa saan ng imong uyab day. Doy, ang Diyos kanunay mutuman sa iyang saad. Si Hari Herodes, dautan niya nga pagkahari. Pero iyang gibarugan ang iyang pagkahari, ngayong buhaton sa iyang nasulti, labaw pa na ang atong Ginoo. So iyang ipaputol ang ulo ni Juan. Manaman, kini si Herodes, kanunay siyang refuse to listen John. Kanunay siyang dili niya paminawan si Juan. Kung niabot na yun ang panahon, nagipaputlan niyang ulo si Juan. Kapano mo sa pagka si Jesus gidakop na, ningon si Herodes, may paarihan na diri si Jesus kay gusto kong maminaw anak niya. So gidala si Jesus dito sa tubangan ni Herodes. Sa diyang ipangutana ni Herodes si Jesus, wala ni tingog si Jesus. Unsay rason? Unsay rason nga nang wala ni tingog si Jesus? It's because ikaw Herodes, wala ka na minaw ni John, karon maminaw ka na ko. Si John ang akong tingog nga akong gipadala nimo.
Nga na musulti pamangko nimo karon Herodes nga si John ang atong tingog ako nang ipadala nimo wala nimo paminawa karon gusto mo makadungog na ko. And Christians, many times yung Lord, nganong murag wala naman ko itandog nimo. Lord, nganong di na ko kabati si mong presensya. Lord, nganong dili na wala na kap-kap sa akong kasing-kasing. Dili na kaasa imong presensya. Tubagon ka ni Lord. Naaraman ko anak. Pero di lang kumutingog. Ano man? Na naman ko ipadala, musulti nimo, di man mo ka. Maminaw. In fact, kadaghanang panahon na pulungan itong pulos, pastor. Many times nga, ang mga alagad sa Ginoo pawalihon, pero ato ray palapos sa pikas dunggan. Ato silang ipangputlag ulo. Gipahilom ba? Muna ito po. So, naputol yun ang ulo ni Juan mga igsoon. And gidala ngadto ka Herodes. Ini si Herodes, sige, dalaan dito sa imong mama. In taon si Juan nga pinakagrabe kaayo ang respetar sa mga tao niya. Precious kayo si John para sa mga magtotoo, sa mga nakaila sa Ginoo. Pero sa mga tao wala nakaila sa Ginoo, gihimo or siyang dulaan. Muna nahitabo sa ato. And that is why lamig kayong kuyugan ng mga tao nakaila Ginoo because nag-value sila sa imo. Pero mga tao wala nakaila, suway kag daladag Biblia. Murag ilang panglantaw nimo murag si Juan nga putlonan og ulo. Pwede ra kang ibaylo sa TikTok. Unya, mag-TikTok ka karon, sayaw ka, unya na mo comment. Lami kayo kang musayaw, sa may gusto nimong pangayoon. Putling ulos, Pastor Jonas. Wala na. Naputol jud ang ulo ni Juan. And nasuod pud si Juan sa gisulti sa 36 nga nagpadala si Lord. Kay Matthew 21:36. Nagpadala pa si Lord og lain pagayong mga sulugoon, pero mao gyapon ilang gibuhat. Sa 37 tan-awa. Unsay gisulti ni Lord sa 37? 21:37 sa Matthew. Ningon diha. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak og mingon siya. Sa walay duha-duha tarhuron gayud nila ang akong anak. Apan sa diyang nakita sa mga saop ang anak, naging nanay sila. Ania ang anak sa tag-iya. Tanak, patyon ta siya. Og maatok ang parasan. Busa, gidakop nila siya. Unya, gidala ngadto sa gawas sa parasan. O gipatay. Listen to this. Kining ingon diha nga parasan, the city of Jerusalem ni. Siyudad sa Jerusalem ning giiskutan ani nga parasan. Gipadala ni Lord ang iyang bugtong anak. Kadi mamumutahod sa mga propeta. Di po mumutahod. Bisan si Juan na gani. Inyo pang ipatay. O, ang akong anak na. So, gihatag na, gipadala na si Jesus Christ. Pero unsay gibuhat ni ining mga saop, ningon sila, mao ni ang tagiya sa talan. Ang anak ni. Dakpo na to ni siya, o patyo, na maato ang tanan. So, ilang gidakop. O, ingon dia, gidala gawas sa parasan. Di ba si Jesus Christ? Gidakop nila, pero gidaguyo nila, gipapasan sa cross, gipagawas nila sa syudad o dito sa Golgotha, gipatay, gilansang sa cross. Gilabay sa gawas sa iyang parasan. Jerusalem, the city of Jerusalem, kining syudad sa Jerusalem, gitawag siya, syudad nga balaan nga naman, parasan ni siya, ang tag-iya ani, ang balaan nga Diyos. Pero yung gihatag yung bugtong anak, unsay gibuhat, ilang gidakop, gilabay sa gawas mo gipatay. Exact. Grabe kayo ng ilang gihimo na. So atong makita, gikan pa sa time ni Abraham, ani Adan. Gikan pa sa time ni Adan, hangtod sa time sa mga propeta, sa mga hari, hangtod sa time sa mga ni Juan, hangtod sa time ni Jesus, hangtod sa time na sa mga tinunan, hangtod karon. Ang gibuhat sa mga tao, mga igsuon, sa mga gipadala sa Dios, mao gyapon. Si
7, nanampong sila sa dunggan, kaya di na sila gustong koreksyonan. Si Jan ang gipaputlan nila kuno. Si Isayas, gitunga nilang gigawas. Gikastigo og taman o gitagak sa lapong kong tabay si Jeremiah. O maog gihapon karon ang atong nabuhat. Every time maminaw tag wali, ang tanan nga wali nga atong madungog inig abot na diri, madawat madungog na nato. Automatic ibutang dayon sa tiilan unya tamak-tamakan. Daw ang mga pulong sa Dios, mga pagbadlong wala na ibili. O mao kini ang kasagaran karon nga ginabuhat. That is why gitawag sila og the wicked vine dresser. Hinom Dominic itang tanan igurang gipapuyo ni Lord ibabaw sa yuta. And gikinahanglan gayud nga mouli ta og abot sa yuta. Unsa may abot sa yuta, unsa may abot sa parasan, ang atong pagigugmas Ginoo mo rin pinakaunang bunga nga atong iuli sa Ginoo. Ang kining atong kalipay sa pagsimba, sa pagpangalagad sa Dios, sa atong pagpaambit sa atong isikatawo sa mga pulong sa Dios, muni mga abot nga gusto sa Ginoo nga atong mauli sa iya, pero dili nato ni mahimo. Dunay problema. Unsay problema? Gusto ni Lord na gikan sa wicked vine dresser ang iyang tawag sa kada usa. Mahimo na tang good and faithful servant. Because lahi maning wicked vine dresser o good and faithful servant. Because when we say good and faithful servant, wala ni siya naghuna-hunag na ay iya, ang iya lang ang iyang makaon. Gani magtindog siya. Ang natumban ra niya nga yuta mo ra yung ipanag-iya pero inigialsa niya sa usan niyang tiil. Wala na din na siya tag-iya ato. Katong usan niyang gitumban. Wala siya giangkon. Manang gitawag siya good and faithful servant, pero kining wicked vine dresser, gipaka tag-iya niya ang dili iya. Mga gaw taghimaya sa Ginoo. Bisan si Lord seryoso, I know nga doon na dyan mga tao nga bisag kung saan padigyan mo sunod. Ingon si Lord pagsulti sa kanang kining malakyas. Kanang sa malakyas, naghisgot nagbalaan nga paghalad. Dili na balaan o digyog ka mosunod sa Ginoo. Unsay ang instruction, dili na balaan. And ang uban pag yun, ang mahuna-hunaan na si pastor ay mabulahan na ni bay. Pag ingon ni Lord pagsulti, inyo kong gilumbungan o inyo kong itikasan. Unya, mangutana ka mo? Giunsa man ninyo pagtikas nako sa verse 9, pinaagi sa pagdumili ninyo. Wala ninyo gibalik ang ikanapulo. Sa verse 10 ingon, iuli ang ikanapulo dadas ti aron dunay pagkaon nito. Sulayi ko kay aplihan nako ang tambuanan sa langit. Ibubo nako ang panalangin. Dili nato na makaya. Hadlok ta ba? Ha, kulang pa ganin namo ron budget. Kita mo'y nagsirado sa langit. Kita mao'y nagsirado sa tambuanan sa panalangin. Munang, ang naitabo mga igsoon, ang John 6:33, una pagpangita ang ingarian sa Diyos ug ang pagkamatarong ang tanan idugang lang. Ngano ka og ang tanan idugang lang magkalisod ka ta dili. Pero ang problema lagi nato taas kay tas panahon sa pagsupak, sa pagdumili, sa pagduha-duha sa saad sa Ginoo. No? So, sige kung ingon sa akong mga wife, bisan og tanawa og ayaw. Bisan kung saan pa na mo compute, kuwang yun ang akong allowance. Pero ayaw pakyasa, ihatag ng ikapulo, pinarin mong ikapulo, lain po, pariha ang dako ng ligid, ani po, upiring ko ka. Nga naman, diyan ako nakita na dili yun mo pakyas si Lord. Ngayon mong makita nga, ngayon mong madawat gikan sa tao, ingana lang siya, pero pag ang panalangis Ginoo, mag-awas-awas na, makapaambit pagani ka sa uban. No? Sultihan mo na kung maigsuon, kinadasigan yung kaya ng mulakaw tanga. Oy, magbisita, tas ato mga kaigsuunan. Magbit-bit po ka, bisa ginagmay lang. Mga ginagmay lang, mga 5 kilo, 10 kilo. Magbisita, kas imong kaigsuunan. Kumusta ko na mo sila ito, kumusta? Sukol, tas kinabuhi, padayon, tas samtang na ay hangin na ginawan mga lagot pa sa Ginoo. Na dasigon ang puan sila o niya. Na po kayo mabit-bit nga mahatag. Kinanindot kayo. Pero mga igsuon, gitawag sa Ginoo wicked vine dresser. Nga naman ang uno na nato ang dili ato.
Sige ta nakahadlok. Dili nato ba? Di ta ko nung buhian sa kuno na ko niya ako mga pagduha-duha. Suwayan akong sunod ng giingos, Ginoo. No? 1 Chronicles chapter 4 verses 9 and 10. 1 Chronicles chapter 4 verses 9 and 10. Dunay usa ka kaliwat ni Juda nga nanganak og mga batang lalaki. Pero nakaanak siya laing lalaki nga unwanted child, di siya ganahan anang anaka. That is why sadang nagbuntis siya ng anaka, naguol siya og ayo. So gikan sa pagkahibaw niyang nagsabak siya, naguol siya og ayo, hangtod nga gipakatawo niya ning lalaki niyang anak, naguol gyud siya og ayo, kay grabe ang kasakit sa iyang pagpanganak ani. Kabalo ka, pag ikaw inahan, love kayo nimo ang nasa imo hang chance sa imong sinapupunan. Excited kay ka, palangga kay ka, ano ining matawo na niya na, labi na, tas-tas ang panahong pangayo nato sa Ginoo, ma'am, no? Murag lami kayong matawo ka, makakita kag mga gagmay, mga kabataan, ma-excited na kasi imuhang umabot, makakita kag mga gagmay, mga baligya nitong mga suot pang bata, ma-excited ka. Pero kining mama ni Jabez, wag yun siya nalipay, ikas pagsugod niya buntis. Mo nang nga plano na dahil siya, og mabuhay ko ning matawag yun ni, hinganlan ko na ako ni Jabez, tunglohon yun ako ning bata. Kanang word, kanang name nga Jabez, it means pain, hurt, curse, tunglo. So, tibuok niya kinabuhi, magdaladala siya sa ngalan nga Jabez, kasakit or tinunglo ni siya sa tibuok niya kinabuhi, og matao ni siya. Sa diyang natao na si Jabez, wala siya nakabati og love kayo sa iyang parents, wala tingali siya nakabati og love sa iyang mga igsoon. But look at verse 9, Jabez was more honorable than his brothers. Mas maayo pa siya kalidad, pamatasan kaysa sa iyang mga igsoon. His mother named him Jabez and said, I give birth to him in pain. Gitunglo niya niyang anak. Gani gihatagan niya pangalan nga Jabez. Kasakit. But nga no, si Jabez more honorable than his brothers. Verse 10, basahon na to. Jabez called out to the God of Israel. Nakanunayon siya, nagmakanunayon siyang magsangpit sa Diyos. If only you would bless me, kung wala lang inalang ko nimo. Extend my borders, imo ko tagag halapan kayong mga kayutaan. Let your hand be with me. Unya imo kamot, baguban, manalipon na ko. And keep me from harm, so that I will not cause any pain. Arong dili ko magpuyo ng kasakit, aling kinabuya. Di ko love sa akong brothers, di ko love sa ako ang ginikanan. Pero kung imong kamot ginuunahan ako, kung maguban ka na ako, o imo kong panalanginan, o imong palagda ng akong mga ari-arian, imo kong ipalayo sa mga tao musapit na ko. That's the prayer of Jabez. And God granted his request. Walay usang ampo si Jabez po nang naata karon sa kalisod. Ampo lagi. Nakakaroon sa balatihan, ampo na kanunay. I said to mga gwapang magsuon kagabi, ayaw ka paano na inyong trabaho. Padayon lang. Because someday, kamo na po iangat kung ayaw ni Lord. Relax lang. Ha? Yung mga tao, mo daw-daw, din na to. Huwag man sila kabalong gipakamatyan ka sa Ginoo. Tanawa si Jabez. Nag-pray lang siya sa Ginoo. Unsa makakaroon, pagpadayon na da, ampo sa Ginoo. Because si Jabez, wala siya misugot na ang gisulti nga destinasyon sa ihang mahimo siyang kasakit sa tanang panahon, tinunglo siya sa tanang panahon. Wala siya misugot anak. But gani nagtawag siya sa Diyos. Ikaw, gitawag mo kas Ginoo, mahimo ra pong mainampuon sa iya. So, kinahanglan nga masabtan nato ni pag-ayo mga igsoon. Balik ka nato. Sa paghatag na sa iyahang si Jesus na mismo mo niyanhin. Ang ilang gibuhat ilahin na akong gipatay. And you know what? Kining mga wicked vine dresser. Kita ni. Dili lamang ta mamasangil nga maunig mga parisiyo, maunig mga relihiyoso, dili. Kita ning tanan. Wicked vine dresser.
dautan nga saop. Balikon ako kung saop gani ka wa kay imo. Gitugyanan ra ka. Kanang imong kusog gitugyanan ra ka sa Ginoo. That is why kung dili ka mahimong productive kinabuhi, makadungog ka, makasulti ka, makabuhat kag bisag unsa. Kung dili ka mahimong productive sa imong kinabuhi, ikaw ay naghimo ni ana. Ay tali. Mayong kagwa man kon mabuhat. Tapos magsigita katong mga nagapangita pagtrabaho. Sultian mo nako di mo kita. Di mo kita. Di mo kita ganit trabahoon sa iyong balay. Di mo kita mo trabaho sa gawas. Di mo kita. Pero magsugod na kagpamutol anang mga galon nga wala na pusle. Nya butangan ni mo tambok nga yuta. Butangan ni mo bulak ining aging manding pining palito na ko ni 30 ba. See? O yan, kasuri-suri ka ito, kasugpanan kay nangahoy kakita ko kag mga hugaw sa baka. Imong gipamunit, gibutang nimo sa yuta. Ay, eman sa imong tanong. Nitambok og ayaw imong tanong, gipalit og 5,000. Tapos kaadlaw ra, 5,000 agad. Musultian ka na ko. Kinahanglan gyud tang mahimo nga ug unsay naa nato atong gamiton aron dili ta mahimong vine dresser. Kanang wicked vine dresser unsay iyang buhaton, dili siya mohatag og abot ngadtos tinuod nga tag-iya sa yuta. Ikaduha, pasagdan lang niya ang mga tanom nga dunay mosunod nga mga mananap ang kauno ng tanom. Wala siya paki kay dili iya. Pero ang tinuod good and faithful servant, dili siya makatulog, magsige ra siya bantay, magsige ra siya atiman pagbubo, pag-apuno ala atiman panghawan. Hangtod nga mamunga ini kapamunga na magpasalamat siya sa tag-iya. Unya mukaon siya, unya ulian po niya ang tag-iya siyang abot nga mga pagpasalamat, pagdahig, pagsimba. Kita na, amen! Palakpakan na ito ang Diyos! Pero ang wicked vine dresser, wala. Di na mo gamit siyang tingog, di mo gamit siyang kusog. Na siya gasa, pero dili magamit. Dili yun magamit. Munasultian mo na ko, ginagmay lang mga gimbuhaton, trabaho anak, panalanginan kas Ginoo. Nalanginan kas Ginoo. Kanang wa kay malingaw, lingi-lingi ka, uy na may abog, ningi ang bintana, trapo-trapo. Pamani mo trapo-trapo, lingkod-lingkod na buka, uy. Guba ng lining plurman, abog pa dyan, silahigan na lang nibi. Ninuta na. Unya, na. Na ay blessing na, mga igsuon. Because dili ta matawag ana og wicked vine dresser. No? By the way, thank you kayo sa blessing na inyong ipaabot sa inyong mga kaigsuunan. Inikuha na ko diri sa offering na ay gibutang dito nga any amount unya gistiplira na ipangalan para ni sa akong igsuon nga sikuan. Automatic bira na namin na. Ako na ihatod dayon karon dayon kay di pwedeng ma-delay ang blessing. Basi kinahanglan kayo rin nila karon. Nasalamat kayo. Dili na ko ma-mention imong ngalan because wa po nimo butang ngalan. Ang imo ra gibutang sa pangalan dito katong imong hatagan ana. Katong gabutang ato bisag kuan na 100 150. Na ana dito inig-abot ana dito moingon gyud taon silang salamat kayo pastor, nagtrabaho na baya mi diri karon pastor. Inya salamat kayo nga nakapalit yung tinapay nalipay po rin na nagtrabaho. Kay maglugaw-lugaw lang taon mi pastor tipid-tipid sa budget kay hining among building na kinahanglan jud ni karon. Lipay kay sila. And salamat kay na nga fraud gikan ta sa ugali nga the wicked vine dresser nahimo ang good and faithful servant. Mga maayog mati kasaligan nga sulugon sa Ginoo mga igsoon. Ilang gipatay ang anak. Isalibay sa gawas o gipatay. And so many times nga nahitabo usab ni sa atong kinabuhi mga igsoon. Matthew 21:18, 19. Ang Matthew 21:18 ug 19. Ningon diha pagsulti mga igsuon sa Matthew 20. Matthew 21:18 and 19. Sa pagbalik ni Jesus paingon sa syudad ni anang pagkabuntag, gigutom siya. 19. Sa daplin sa dalan, nakakita siya usa ka kahoy igira. Miduol siya niini apan wala siya nakitang bunga. Kundili mga dahon lamang. Busa giingnan niya ang kahoy. Dili ka na mamunga. Og ang diha-diha nalaya ang igira. Si Lord mga igsuon, kanunay siyang nagatan-aw sa itong mga kinabuhi. Dili pwede nga
Dugay na ta kayong pangalagad sa Ginoo. Pero maingon tang, pastor, nitubo man ko tanawa, dako na akong punuan, tanawa pastor, daghan akong dahon. Pero kay ang ipangita ni Lord bunga man. So ingon si Lord, at kini dili mo bunga siya, wala siya, wicked vine dresser ni, tunglohon jud din niya, so nalaya. Ba't kabalo ka ikaw ug ako, bisag wa pa ka nakasugod og liho? Humanang gisulti sa Biblia ang mabungahon na kadaan because we are redeemed from the curse through the blood of Jesus Christ. Gilukat na tagikan sa tunglo sa sala. Pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesukristo. Mao nang mabungahon na ta. Sultian ka, nako, every time nga mo share ka sa imong isip katawo, mura ka alanganin. Imo pong ma-feel nga mahadlok ka nila. Pero kung makasugod lang kagsulti nila, inig-ulit ni mong raglami kay imong paminaw. And then, samot na nga ang imong nasiran, ang imong na-invite, makita ni mong muduol o musimbas Ginoo, makaingon jud kang God is faithful. Madugangan imong kalingon o ang imong kadasig diha sa Ginoo. Simple ra kayo ba? Uy, try o kuyog na mo ba? Pas mo lagi ka. Nga na, good. Try o kuyog na mo, pas mo ka. Launa mo, magwala yung pastor. Promise. Hala no? Kuya, mga palma na. Kuya, mamauli na managluto pag yun kuto mo alas 3 naman yung ito mamapagay ng kalipay magkalingaw luto-luto no? Dok nangita si Lord siya, uy, naghanang daon may guto man pag-abot mga igsoon ano yung bunga ingon si Lord disappoint kay si Lord sukad ka ron dili ka na makabunga, malaya na ka. Kabalo ka kung sa'y problema ani nga text? Matthew chapter 21 verse 18 to 19. Wala na bunga ang igira kay dili ting bunga. Oh, pangita mo lansones ron ay bunga. Kay di ron ting bunga lansones, layo pang beer. Pag October, November, December kinadaghanan ng lansones. Ang dagan karon mangga mo nang daghang langaw ay pisangiling farm. So ting bunga, dili ting bunga ni sigira, pero gitulo ni Lord. Ngano man, gipasabot ni Lord sa iyang mga tinunan, sa tanang mga taong makadungog, makabasa niini, nga ang Kristohanon dili season aron mamunga, ang Kristohanon matag adlaw samtang lapay kinabuhi mabungahon. Sitag tulog at ay bunga. Kus kasimana na ako nga hilanat ng igsoon. Gikaguan kong taman. Kaya namin ay pangugkob atong likod. Dugay po kayo maghatod ng anapog. No? Kigog tawag atong sa buol, kay taga buol mo itong, Sir, gusto mo mo na, di pa may kakuha dito sulod, Sir. Dan dire kay among agianan lapok kayo. Sige, mo ingoran niya ko nimo. Wa na mo. 2013 ang halaman ko, wa pagyapoy anak ko. Gaya namin na kayo, kanang wala kayo buhat mo igsoon, pero di ka puya. No? Gani, bisa, sakitin mong buna, sakitin mong ulo, gasipon pa magiubo pa kada, lami kayong ilihok-lihok, lahimi kayong ibuhat-buhat, bisa kunsa, kay mas kapoy mong ibuhat kay mahimo. Tinawa dili. Wala? So, ngita sila do bunga, wam joy bunga. Magbabunga ka na, nasa imong tapad sulti inang magbabungahon ka. Ang sekreto mga igsoon nga mahimutang magbabungahon, kanang madinawaton gitas gipadala sa Ginoo. Nagpadala si Lord og propeta, wala dawata. Gipadala si Juan, wala dawata. Ang buktong ng anak gipadala, wala dawata, gipatay Panginoon. Nagpadala siya sa mga apostoles, nagpadala siya sa mga ginsakupan, naghana kasi nagpadala, wag yun. That is why nagpabilin nga wicked vine dresser. But katong ni dawa, katong nito, katong misunod, katong nagbuhat sa kabubuton sa amahan, sa paagi nga pagsunod sa unsay gisulti sa mga magwalali, sa mga nagapropesya, sa mga nagsulti, mga pagpamadlong. Sila pagatawgon og faithful, good and faithful servant at tubangan sa Diyos. But those people, katong mga tao nga sige nagpaminaw, mga tao nga nag-upside sa kamatuoran, mga tao nga nagabalibat, nagasalipoy sa kamatuoran, mga igsoon. Tawgon sila wicked vine dresser. Mga saop nga mga daotan. Last scripture. Hebrews chapter 12,
25 to 27. Hebrews chapter 12, 25 to 27. Music team, arinata dire. Ingon ang Hebrews chapter 12, verses 25 to 27. Say that you do not reject the one who speaks. For if they did not escape when they rejected him who warned them on earth, even less will we if we turn away from him who warns us from heaven. His voice shook the earth at that time. But now, He, okay, padayon na to sa verse 27, but now, He has promised. Yet one more time, one more, I will shake not only the earth, but also heaven. Verse 27. Now this expression, yet once more, indicates the reign of Christ. Kinahanglan siya na nga masabtan nato pag ayaw mga igsuon. Basahon na ko nes Bisaya aron maklaro jud ni. Pagmatngon kamo, verse 25. O ayaw pag dumili pagpamati kaniya nga nagsulti. Kini si Herodes, so ano man gini nagdumili man gini siya ni John. Ang mga Israelite nagdumili sila sa pagsulti ni Stephen. Gibato nila. Si John giputlag ulo. Si Isaiah gigabas gitunga. Si Jeremiah gilabay. Sila tanan. O kita karon giingnan ni Lord, busa pagmatngon kamo og ayaw pagdumili, pagpamati kaniya nga nagsulti. Because lahi ning si abli ang atong dalunggan pero sirado ang atong kasing-kasing. Naata na minaw ta pero di ta mo buhat. Ningon diha katong midumili pagpamati ni atong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta. Wala gayud makalikay sa silot. Ang kawawa pag niata kanunay tang minaw suwali pero pag abot sa panahon silot may atong naangkon. Nga naman nagdumili di ay. Labi pa kitang dili makalikay kung isalikway natong siya nga nagsulti gikan gayon sa langit. Kinsa man si Jesus. Walay Pastor Jonas aning dapita. Si Jesus iyan ang pulong. Igo lang tang nagpagamit ani tanan. Pero mo dumili gyud ta. Because ang background ani kini si Pilato nahadlok siya ni Jesus pero napalangsang gihapon niya si Jesus. Kini si Herodes nahadlok siya ni Juan pero napaputlan gihapon niya ang ulo si Juan. And maybe mayon kang nahadlok kas Ginoo. Pero ang mga pulong ay ang isulti ibaliwala na nimo. In verse 26, ayaw ang iyang tingog na kapakurog niat kaniadto sa yuta. Apan karon nagsaad siya nga pakurugon ko pag-usab dili lamang ang yuta kun dili ang langit usab. In other words, dili lamang ang mga tao. Maoy akong agiag kalayo katalagman pagsulay sa kinabuhi. Apil usab ang mga magtotoo. Munang langit ug yuta pakurugon pud. Ang mga Kristohanon suwayon pud sa Ginoo. Ngano? Ingon ang verse 27, ang pulong nga pag-usab nagpasabot nga ang tanang binuhat magtotoo or dili uyugon o kuhaon aron kadto lamang dili mauyog mauray magpabilin. Kinsa ni sila? Good and faithful servant. Those who are wicked, mga vine dresser na wicked, sigurado ni tayo inig adlaw tayo ani bilin gyud ni. O si Lord yung kapanawagan sa kanunay mga igsuon tungod kay ato siguro nabantayan nga sa pagkupunta sa Ginoo ang atong mga madungog nga wali puro comfort. Pero karon mga igsuon puro warning. Makita kas mga panghitabo sa palibot puro warning. Because hilabihan kadaghan kayo sa mga Kristohanon nga nahimong wicked vine dresser karon. Wala na naghatag
og maayong abot ngadto sa Ginoo. Wala na naghatag sa ilang matarong, balaan o putli nga kinabuhi diha sa pagsimba. Wala na naghatag sa nagpaga o nagsilaog sa kainit na gugma diha sa Ginoo. Wala na naghatag sa kalipay sa ilang pagtuol, pag-fellowship, sa pag-ampo ngadto sa Dios. Dili na o wala na nagatinguha sama kang Jabez. Kasagaran karon sa mga tawo nagapaabot na lang og unsay mahitabo, unsay moabot. But si Jabez padayon nga nagtawag og nakigduol diha sa Ginoo. And listen to this. Sa atong pagkanunay balibad mga igsuon, sa pag-aplikar sa mga pulong nga atong nabasa na dungog, bisan unsa kini katin-aw kaayo sa pagpasabot, kung dili nato ni i-aplikar, apilta sa panahon sa pagtayog na matagap ta mga igsuon. O si Lord maghatag natong kalig-on. Si Lord ang mugunit sa atong kinabuhi. Si Lord mao'y magpabunga. Si Lord magbuhak sa atong mga tunglo. Siya mao'y magbuhat sama sa iyang gibuhat ngadto kang Jabez. Siya mo'y nagtanom, siya nagpatubo, siya magpabunga, igo lang tang makaon. Siya mo'y naghago sa tong kaluwasan, siya mo'y nagpasan sa cross, siya mo'y gikastigo, siya iyang dugo mo'y niagas, siya mo'y namatay sa cross. Igo lang tang nagkaon sa bunga mao, nga mao ang kaluwasan pinaagi sa grasya sa pagtuo. But ayaw suwayi ang Diyos mga igsuon. Because nindot kaayo nga mag-enjoy ta sa panalangin sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dili sa matag adlaw nga puro na lang latos samtang magalagad ka sa Ginoo. Ang Diyos magpanalangin sa iyang mga pulong karon kaniadto, we are the worker. We are the tenant, the wicked vine dresser, but now ingnan ang nasa imong tapad, you are a good and faithful servant. Sultiin ang nasa imong tapad nang maayo ka matinud-anong sulugoon sa Diyos. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, thank you kayo Lord sa imong mga pulong, imong gipaabot ka namo niining maong adlaw Ginoo. Lord God, taas kayong mga panahon o Diyos, gikan pa sa pagpakasala ni Adan hangtod karon niining kapanahonan. Nahilabihan sa kadaghan sa mga nagasalipway Ginoo sa imong mga pagtudlo, mga pagbadlo. Ingon ka sa imong warning diri namo. And those wicked vine dresser o Lord, ningon diha nga imong ipakurog ang yuta o imong pakurugon pag-usap apil na ang langit. Imong testingan ang mga taong kalibutanon o ang mga Kristuhano. And Father God, kadto lamang dili matangtang, dili mauyong, maoy magpabilin Ginoo. Thank you Lord na walay usang aniya karon, walay usang naabot aning tinguga sa pagsipya sa imong pulong Ginoo, nga mahulog sa tadlaw sa mga kapanahunan, sa mga pagpanguyong, sa pagtayog Ginoo. And Father God, thank you Lord, even kaning pandemic nga nagatapon nga kangit-ngit sa tibuok kalibutan, O Lord, wala makauyong sa imong mga anak. Dili imong gipanggunitan, O Dios. Tungod kayang nagagunit ka namo o ang gahom nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Wala kayo'y makatangtang ka namo. No one can separate us, O Lord, from the power of your love, Lord Jesus. Salamat kay Ginoo, imong hingkiton ang imong paghillo diri ka namo. Ulian ka namo sa maayong abot nga mao nga among pagdaig. Mao ang among matinud-anon, putli ug balaan kapag simba, pag-alagad ug paghigugma kanimo Ginoo. And sa tabangi usab kami nga dili may mapugnan pagpaambit Ginoo sa mga pulong nga kinahanglan namong ipadungog sa among mga minahal. Father God, I pray sa mga kaigsuonan namo nga naa karon sa mga balatian. We pray, Father God, for the touch of healing mo Ginoo, makabaton sa ilang kaayuhan, O Diyos. Salamat, O Lord, nga matapos, O Lord, ang issue sa pandemya, nga mas nadugangan pa noon ang kalikon sa ibong mga kaanakan Ginoo. Salamat nga wala nahunong ang mga pagdaig, pagsimba nga imong ibutang aning dapitan gikan sa pagsugod Ginoo sa maong sakit nga gikahadlukan sa ilabihan kadaghang mga tao.
Salamat sa imong paghigugma diri kanamo, Lord. Salamat o Diyos na ang among makaigsuulang naas kawalaton. Makasinapi sa kadaugan, panalangin o pagbuwag sa tunglo, parihas imong gibuhat ni Jabez, Ginoo. Ingon ka Lord ang mauna, mauna. Thank you Lord, nga iangat nimo ang imong mga anak ko Diyos. Sa mga kalistanan, ikaw ang Diyos mao'y magangitag paaging may mga pultahan sa panalangin, magsulod sila tagsa-tagsa ka mga panimalay. Pangayan ka namang iisang pasalamatan, Ginoo. Wala may mahimo, wala ka o Diyos. Salamat Lord sa One Way Disciple Church. Padayon ng mamunga. Padayon ni o Diyos na mag-enjoy sa biyaya ni mo, Ginoo. Salamat na walay makulangan. Salamat magpadayon ng imong gugmas pagbugkos kada mo. Salamat Lord na ang tanan o Diyos dili mauwaw mo pasidungog mo pasalamat sa imong mga buhat diri sa abang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Manindog ang tanan mga igsoon.